الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariyami, mga bangsami, ap kesampayan sa giyang kai di itano di kapamagusay. Panganin ko si iku Wallahu subhanahu wa ta'ala alalayon rakatano matatagu agyang koto kapipi aginawa kalilintad. Mga pagariya agyang kaiya oras tanoy manto na oras saya adi itano di pamagusay nagyang kuto mapia abiatan sa suldawalay. Pagusay tano agyang kuto kapamilya mapia. So kipapantagan tano si ko mga pamilya tano bulaboron sa mga wata tano. So agamatan wa Islam na edna kabayaian na sukap pamilya na mababaloy at takanasiran. Di sira ni mamagugupa, di sira ni tetabanga, sisikiran nagyang kotwa kapamagadata kasusulai, nagu matatagukira nagyang kotwa taroto pakang giginawai. Mga bangsami, gyang kaya kapamagusay tanong sa gyang kaya oras, agiya iwasyat ay ikasapulo agutlo amiaturo mga ulama ipapakapi agyang koto kapamilya na pagusay niyan saya agyang koto kipapantag nagyang koto lokos ikuwata iyan ang mga ala. Lagi diyan paman na kipapantag na ka kuwata ka amanguda na gusto mga wata ka mga raga. Mga pagariyami, isa din mapia o di na isa din na ipapakapi aginawa o mga lokos na igira manuto miyakay laysiran sa muriataw daatuguan sa bubaya o ama nagudaatuguan sa bubaya agyang kotwa ina igira manuto miyak milay niyan o di na agyang kotwa milay niyan agyang kotwa wata yan. So aman andad ni kanaganian nun si karumanian na adina wata satian yan na tantukop kebubaya. Uway tantukop kebubaya. Lagi dia naman bunagi ang kutua paman na mga bai. Igira man utua paman na miya pangaroma, miya tangkad sa ginawa niya na adna riski kiran wallahu subhanahu wa ta'ala wata na tantukop kebubaya. Mga bangsami, yang kaya kang bebawata na suwata na kealin-alin nagyang kotwa betadian. Oy, kealin-alin nagyang kotwa betadagyang kotwa wata. Bida agyang kotwa paman na wata reritanan. Gyang kotwa paman na may to paniided nagu kealin nagyang kotwa betadian igira manutu mimangudaden. Kaya baligan sa kanian na lagi dia naman buna so mga raga igira manutu amiraga. Paman na sumimbo bawata na kinang kaiwaya. Paman na swata iyo na igira amay to panariritan na paman na ayad na kabaya iyan na di ko na mababalag. Ay kapipi aginawa niyan napkilay niyan si ina iyan nagupaman napkilay niyan suama iyan. Na gyang ko to kapkituludu ide diyan mamanguda peraga na kepakaya adin kinang katanukiran ula-ula paman na kena begitu sukalalayaman. Mga bangsami na gina ni bulungan tano kagi paman na sukam bebawata na ayad na kabayatano na mga kukwasiran amapia nagu suku dagi ang kuto mga pamikiraniran naman so lokas bulaboron su ama nagusuina
na ayaman nadiran di ka prasarasay, kang gilabag, kakuyagan, api kakarganian na para sa giyang kuto ang mga watairan. Ugay nagiraw aya kesagadan o kadakalan nagyang kuto kaya puuniran nagu minisampay sa miya makalas sa mga watairan na giyang kuto pelanwiran amapia na kebinasa sabab sa giyang kuto pelanwiran si kong mga watairan na kebinasa sabab sa giyang kuto mga karibatan o di na paman na kaya pabaya ikiran sa giyang kuto kaya pamakalairan. Langon tano dun na mapi plano si kong mga watatano. Igira paman na mga itusiran na di plano wag yung kuto alokos. Iya watakan nagi paman na plano kanon. Yang kaya mamao na pangadiinakan. Yang kaya paman na mga babayron na sa kamao to. Ya Allah, digadi mamangan isi iku Allah. Ya Allah, balu yang kasiran ang mga wata ang mga saleh. Ya Allah, pamakalangagang kasiran sa Quran. O di na paman na aya kabaya ka, na maduktor, maaturni, o di na anto na asa na kurso, amapia, aplanong ka sa giyang kuto wat aka. Gitu mambuiding ka di prasarasayan agiyang kuto aplanong ka. O gay na mga pagarya, nagini ka pagintaw sang kaya dunia. Ayaman niyan na mapakayagin ko tuwa planong ka na di kekuwa o di na paman na di kitero sa giyang ko tuwa wataka sabab mambu sa giyang ko tuwa adin paman na karibatan o lokas o di na paman na piyabayan niyan siran sa giyang ko tuwa kapumakalairan. Mga pagarya ay lagi diyan nagyang ko tuwa min babawata na pira-piray paman nagyang ko tuwa kapmamangudaw watayan na rono na miya kaluag agyang ko to ndulo na aniran ang betaa taman sa paman na inundugyan din sa watayan na si mambu gyang ko tumambu awata na piluba iyan din paman na ipakapi aginawa niyan taman sa miya tuon niya nagyang ko to mga galabak adi mapia sa taman sa gyutun mambu ipaman na pinggalabak yan. So gina ni paman na magantano sa mga pamikiran ang mga pipiya wanto na irak mga ulama sa giyang kuto kakusyapatano sa giyang kuto ang mga watatano. Mga pagariya si kudatano ron panapaman nakapuni na nagyang kuto akabasa korkano giin nakapamilya ini di tanwaya din babagaya sa mga pipi pamikiran na babkeparo si erkano. Alang-ulang na mga bangsami, laboron sa mga watayan, na mga kuku amapia, na napag-senior kami, dinior kami diteruan gulalan sa giyang kaya mga comment, wanto na paman na kaya tarbian yung sa giyang kuto ang mga watayo, giyang kuto ba kabasa korkano paman na ipangandautan si iko paman na mga paditanwa mga Muslim. Kaantari di kebaya paman na si iko kapkelo ko sa giyang kuto ang mga inaama, na ayad na paman na riautan sa giyang kuto ang mga watairan na giyang kuto ang mga kukwasiran amapia. Hirap man na paman na sulukas na napaman na miyalukas mini tuluda idadian na natanto ko mararat aginawa niyan igira manutuas sa mga wataian na minibulog sa giyang kuto paman na kaplalong o di na paman na giyang kuto ang mga watayan na dead na bakiran keku amapia. So balasang kanurun wallahu subhanahu wa ta'ala sa madakal amapia dini upligatan si kung mga pagaritan wa mga Muslim agiyang kuto paman na giyang kuto mapi akyat tarbiyan yu si kung mga watayo. Uway na nakapakaipan asumimbo bawata paman na giyang kuto ba kabasa korkano paman na dado na mga kuku amapia so mga wata na nakapakaipan na isirior kami wanto na ipaman na okay o to na ipaman na sabab inugiyang kuto wata nagyuto yung miyang betadian. Mga pagariya giyang ka iya wasiat ay kasapulo agutelo wakatero mga ulama na giyang kuto kipupantagan ulo ko si kuwataian bulaboron igira kaya baligan mimanguda agugira paman na miraga agiyang kuto ang mga babayron
na beging kasiran sa oras din kasiran di mimbitirai nagu ketimukano nagu paki musawira kano kiran nagina ni the best okit pinakamapia sagyang kuto mga watatan o mga nguda nagu sumangaraga ayamanan yan na pagadintano sa kalilimod aditano di makam bibitirai ipbitirai tanosiran pengingisaan tanosiran wanto na ipaman na mapia penggelabakan tigu mga ulama itahatul fursa lishimaati tunakis umurul aila ayama anana bugan tanosiran sa oras fursa kusairan si erakatano o di na pagpakamu sawir-siran sagyang kuto kapi agyang kuto pamilya kagi aya kadakalan na dinian din na paman na pagi suwata yan aya bu paman na dira ni ka pamakapamagile na sa sulda walay na dad na kan bibitirai hey pagarian ay singa si wata ka o di mga di na ay wata kulay na anto na katatamanan sagyang kuto adinga di ka pangadi kapakaya paman na isa na kasiran wanto na ipaman na mga kailanganiran wanto na kapia apaman na diran di kapangadi lagi dia namamuna gyang ko to diran di ka kelas sisiapang ka gyang ko to wataka kanaba marata gyang ko to kapenaw dinggas ko mga wataka kagi pamilyang kauto dahil na kadakalan nagyang ko to apaman na aya di ka pakapamagilaya o mga pamilya nasa suldawalay na dad na kambibitirai tigu Allah aya dalil mga ulama sagyang kaya paman na pakimusawira ka si ikuwata ka pamilyang ka nagyang kuto ka turu Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu Ash-Shura aya yang kaya ayat na ini turun si iku nabitan wa Muhammad at tigina wa amruhum shura bainahum hay Muhammad na pakimusawira ka si iku mga pedeka su mga sahaba sagyang kuto ayaman na niyan na gyang kuto mga galabak ading galabakan o mga Muslim sagyang kuto paman na masairan yang kaya kap musawira mga pagarian na miyak kalalay niya bulong. Wad na paman na mga awida akala kisugat si eko pamilya na bulong yan na Oy, di pa magugupaan. Agyang ko tuwa paman na kakasulub agyang ko tuwa mga awida akal. Bulaboron agyang kaya paman na kambabawata. Igira apaman na swata na miyako amapia na kelalayo agyang ko tuwa kapipi aginaw agyang ko tuwa loksyan. Amay paman nakaswata. Na napaman na dadin mako ama pian agyang kuto kabasa korkano apaman na dayon sa dayon na dimimbuku agyang kuto ama nagusto ina diren dimi sendit agyang kuto apaman na oras apaman na enwirano to da mapakatiulin enwirano to apaman na damimbitira ikabigi sa oras agyang kuto mga watairan tigong mga ulama igira aso pamilya na miyat nagukira nagyang kaiyakap mo musawira. O di na adino pama orasiran adi ketimusiran. Sagyang ko to apaman na mga gawi. Aya pugusay niran nagyang ko to betadiran pamilya. Si ko paman nakipantaguno ko penggelebakan sa suldawalay. Nagugyang ko to penggelebakan sagyang ko to apaman na liwawalay. Oy. Lagi dia upama na sumangagalabag sa suldawalay na dito di bibitira yan. Oy. Ayama na naturo ang kakiran na hey watakulay nagikasangan na ka. Sumambuso mga bain nagyuti paman na bibitira nagisangan na niyo. Upama ko sumanga bain para siran sa tulang. Sumanga dato na upama ko sugun siran lagi duka pamalingkin na kapangayman na sugun na kasiran. Di bibitira nagyang ko to kapakapia nagu kalilintad sa giyang koto apaman na suldawalay. Uway, may makalasiran din. Piragaan ka, pimangudaan ka. Anto na yung kita ka sa giyang koto akipupantag na kakiran. Eno mga di, tatagur ka no panagiyang koto apaman na giyang koto ito na ini. Kasuswita ka sa giyang koto at ka naman. Kung experience ta no. Apaman na suwata ka na kebubayan ka gyang ko to apaman na digan yan ni pelambi-lambingan ugi na gyang ko to kapagalain na pagawatra ka na kepikir ka anto na gyang ko to apaman na lagi du paman na masakit sa ginawa
Agian ko tua paman na suwata aka na si iku kaprita ng kau na mialin. Mialin agian ko tua betadian. So tigong mga ulama agi paman na mapia a ukit. Pakimbitir ika sa mapia maliwanag si iku mga wata aka. Wanto na ipaman na pigi penggilebek kakiran. Sa sulda walay na teruang kakiran. Paman na gi paman na suentano. Gi paman na ikidi etanoron. Oy, namya kapia-pia agian ko tua kito tulad agian ko tua paman nakapamilya. Umambu upaman nagiyan ko tuwagal bagapikisangan na kaon na din yan nagkagaga. Sabab sa giyan ko tuwad na mga pedagal bagian na teruang kawata. Nagiyan ko tuwa paman na kapteruan yan na pamamakinugan ka. Kana bagagi paman na saka mababaloy apaman na dito sa sulda walay na dead na pamaabang ka terimaa amo sawer sa giyan ko tuwa mga wataka. Tingo mga ulama ayira su pamilya nagyuti mambabetadiran. Adi isiran ditabanga na tuuso to agiang koto lagi dutua pamilya na matatagukiran agiang koto kapamagugupa kapamagadeta nagu tuna ini may sisasiran nagu titak nasiran. Oy. Tingong mga ulama amin sampan na paman na saka ama na sakay paman na dito sa sulda walay. Ugay datigin na beging ka so pamilyang ka sa oras apa kamu sawersiran bula bauron egira apaman nayak burul aulad egira amia makalasiran egira amia makalaswata na biging kasiran sa oras pendapating ka agian ko tua sulda waleng ka oy mia makalasiran din namas mala upama ko kagakas namas paman na pagabegran agian ko tua paman na kagagak sangkakiran kagian ko tua masana gitu ka perdutiran Paradutsiran kagi paman naging utua ka pumakalairan na adna pagkatago sa pamikiran iran apaman na uding kau to opini uding kau to paman na udega na pakimbitiran na kepakaya paman na rusiran na mibulog oy bula borun sagiang kaya masatano pera-pera paman na wata kaya lalungan pera-pera mga wata amiyunod sagiang utua mga bulayo kaiyan bula borun sa mga bai mga pagariami ayaman na malakas siapa tanong si kung mga watatan. Uwan. Tingong mga ulama, paduto sagiang ko tuwa katarbi amapia. Ayaman na niya na pakigida makakiran. Sagiang ko tuwa di kasi sanga na ako galabak. Nagugiang ko tuwa paman nakakukuang ka sagiang ko tuwa kapamikiran niran amapia. Kaarga ang ka sagiang ko tuwa kimusawiriran si ikong mga luksiran na napaman na ipengendu kakiran o tuwa paman na adna masana siran naman buna pemilya siran namya suwairan naging ko tuwa mapi aukit. Giang ngayon man nakambabawata naging ko tuwa mga wata na sa din sa malalangagiran si ikong mga luksiran na umakabangon siran sa walay nagyuto din mambu itinagiran. Naman, uwaya miyalangag o wata sumama si iku ama iyan na niya ni prandagan so inaiyan nagyuto din mambu. Makapangaruma agiyang ko wata na may ito na tiyanaan yan sa lima agiyang ko karuman yan. Lagi danan. Uway, kapaman nagyuto yung malalangagian. O pamako, aya kalalangagian yang kiran na paman na suama na dead na banian adat si iku agiyang ko agiyang ko mga wata na miya kapangaruma mambu nagyuto ni tataros yan. Aya katawin yan na bagito yung mapia. Apaman na prandagan so mga babay. O di na paman yan na di sila na pagadatan, di sila ni sisintaan, di sila ni pagpakaitoon, di sila no pamadi pakalaan sa swara. Nalagi diyan naman bu. So mga raga, naigida paman na miya pangaroma. Nawan tunay miya lang agiyan si ikiina iyan, nagyuto din naman bu, imasi siroksa. Uway, o pamako mabra-bra kainan na, mabra-bra ka mambu. O pamako, anto na ini da aban yan adat si iku karuman yan nagyutud mambu di niya napagadatan nagyang ko tuwa karuman yan. So gitu iti mga ulama ayamanan yan na pakigda makakiran paman na adna masana sira paman ipagawid sa masuliya pamakabangon siran sa walay nagyutud na mambu itataro sira nagyang ko tuwa galbak amya lang agiran sa gyang ko tuwa mga luksiran. O kaya lang agang yakiran kaya lang agairan si iku mga amairan mga inairan na mapia susurut sira na pia-pia, kanaba sira ni mbuno, kanaba sira no pamadi pawala, kanaba sira ni pelalisa sa sulda walay. Matataayon, tetakan na nagyuto na mambu, miya makabangon siran sa walay, nagyuto na mambu ipaman na
to na ini itatarusiran agalabag, mapiasiran si kung mga karumayran, mapiasiran si kung mga watairan, lagi dia naman bu na paman na swata na umiyalang agiyan na kuinaian, na baraadatan si iko amaian, nagyutod mapangaruman na baraadatan naman bu si iko paman na karumanian, malaikaya si iko karumanian, dinian kerawan ubanian na paman na mapakailay sa paman na si karumanian na paman na gengoto paman na makariri mga buntalian dumedemu dia kaya ba inagira dumimu na mata na paman na ape kapapres ko nga deto oy ape kapapres ko nga deto kapipi aginawang ka apu nga pa sa paman na misusugat ka malamya sukat ka oy nandun ni ka pa ka mga sawalay paman na may leng kasi karumang ka dumedemu Allahu Akbar oy o di na paman na sobra sa sayudan sa kama nga buntalian miyadid na giyan kung tuwa kapipi ang ginawa. Okay. Nalagi diyan mamuna api kapian yan na bubay. Naupo na yung makatuunon na mama apaman na miyak karangirangit. Mama arimaw ku arimaw. Apaman na may tuitubo apaman na maaling sa sulda walay na mipekurot. Apaman na milali sa mga wata anto na paman na siwaiwaya. Okay. Nairan anto na apaman na dad na bang ka mapanggil ba ka mapia. Sagi ang kaya paman na suldawalay, bagan titaw dia mga wata ini. Nagyuto mga pagariya. Oy, di tanong ay di pamagugupaan lagi ang kaya lagi daya aka pamilya, ayan nakabayatan no namin tulad sa mapia. Na, tigong mga ulama, agyang ko tuwa paman na di nga kiran di pakika, di nga kiran di kapikip mo sawira, nagyang ko to mapteruiran na arga ang kauto. Oy, arga ang kauto. Bian na araahum za qimatan indama yus'aluna ibda'iha. Ira ini sun nakakira, ini sun nakasiran. Natik pama, watakulay. Anto na paman na ilay nakasaya. Paman na mitero. Nagyang ko to paman na kaarga ang kasagyan ko to musawire na miyakapyapiyaw to. Way, bubay mama. Na upama ko arga ang kagyan ko to musawire na miyakapyapiyaw. Lagi din natin kong mga ulama, upama ko na panggilabakan sa liyo walay. Lagi din upama na paghadsu pamilya. Anta ka pagumra, napaki mo sa wira kakiran. Anto na ipaman na mapiasu ang tanong sa giyang kaya ka palalakaw tanong. Iman to mga wata na paghadsu tanong. O di na iman to mga wata na malalakaw kami ki inaiyo, pamanas kami akirumay na anto na ipaman na mapiasu namin. Oy. Naupama ko, daga pa na makapasport, nakagisiran na, miya makaswasiran na, pagka mo sa wisiran, makataya man susuan, kailangan nagyang na nalagi na nakauto. Paman, napaki mo sa wira kakiran. Nalagi diyan naman po na paman, nagyang ko to, tigong mga ulama, pada pama, suan. Lagi do paman, nakapagutala, kambigis yun, mga wata na sultano sa giyang kaya darpa, anto na ipaman na mapi apanggilabagan tanong. Lagi do to, paman na, agyang ko to pakiusar na kakiran agyang ko to pamimikiran nira na mapia laburo nagyang kaya mga matataniman to tiruntay mata na paman na mas girakwan na mas malasira ni kenal sa agyang ko to panggilabagan way no tano sa katanwari ang mga luks way ay na paman na riyaw tano na sumangay nandeng iman to na paman na sira no paman na miyaka master sira laburo ni man to paman na online din na lang na paman na kaukito-kita nadita no sira no nagkatuan. Apegi mo to may tawata na napanabakaw na pakikunti sa agyang na kasilipun. Kamata nataba ng aniyan. Oy, mata nataba ng aniyan. Agyang ko to ba? Di tanong kinani pakimamusawira. Wanto na imapiasuan. Tigong mga ulama. Alagi diyan pa ma na naupumisita kasi ikutungan na ka na bitira ay nakaskaniyan. Iman to mga wata na mapaman ng bisitan tanong agyang ko to pagariakan. Bapa iyo. O di nagyang ko to babu iyo. O di nagyang ko to inaiwa ba eh. Paman nagyang ko to mga tunganin ka na pumisitan na ako, pumisitan tanukiran. Nambiti rin nakasiran. Iman to na ipaman na mapiasuan sa agyang ko to kapagauman yukiran. Lagi din natin kong mga ulama. Nagyang ko to kandadalakaw mapapakay kanabo na kedusa sa pamilya. O di ati kong mga ulama na tanzimil a'rasi wa walimatu zifaf. Ayama na naigidaan na paman na pengarumakiran. Ayama na niya na mimbubawa ka sa pengaruma na naisiin ka. Wata kulay na antay paman na kabayan na ka. Lagi diyan naman muna sa mga bae.
Isingkas kanin iman to watakulay adna paman na miyane karakatano kubaya mga Roma naskay paman na kubaya ni isingkas wata ka. Oy. Isingkas siran. Eno mga day kubaya so bai sagyan ko tuwa paman na adna paman na pengarumon anta ka su desisyon na langon si ka. Oy. Ay nga pikiran na swaga matan wa Islam na ay ni bagay niyan na ukit na paman na pagisaan suraga igina manutuad na pengarumon. Kana bagagi paman na marangit ka, mababaliw ka dato sa ikubaryo, na paman na di nga din na pagisaan swa iman tuwata na paman na paninimu ka no. Pumasa tano sa gawang kakawing ka. Anto na ikaswagi ang kutawat alagi duto. Ano nga man yung geda-geda? Nalagi de apa ma anto na ikabala ka tano sa problema. Pira-pira ipama wata tano apaman na piyaki pangaruma tano ada sukses. Sabab sa giyan ko tuwa, detano ukiti agiyan ko tuwa ukiti waga matano Islam, apaman na ditano kiran di pakimusawira. Nalagi dia na manguna so mga anawata ka manguda. Napaman nalagi dubas kay di mga baya. Ano kiluksa? Uway. Manan yan na miya katunga sa miya katunga malayta mo ko na watakulay. Panamar ka. O to swaya manan yan na pengarumaan. O di na antunasan. Igida paman na mapi antap sulukos na da problema ro. Way da problema ro. Kaya paman na sunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyan ko tubo paman na miya pangaruman yan so umul mu'minin na so Khadija na malaman bu itamo kuway. Ugi ina gira manuto paman na kanaba ay na paman na pamikiran o alokas si kuwata yan nagyan ko to paman na ayabu arap na tamo na paman na inisa ko biyan swata yan. Uway. Na da problema san igira manuto suni ataka na mapia. Oy. Amay ka paman nakaplastika. Ayaman na niya napakapang mungtano si fulan kagi paman na mga lasira sa na pamilya. Nanay man bu mapipikir ka nagi ngaya paman na kakandidato udi nanto nasan. Oy. Kanaba mga ibarat buya da batano sa pagatakian paman na magaytano buaya paman na sample ka ano pakarayag oy tunay ni prilaya ko niyo pamakwad na pagaloy tanong saya paman na di dapat pagaloy no ay paman na mga sample buay oy giya ko to ba alagi dubas kay pengaruma alo ko sa oy kay di mga baya sa din sa paman na kaya milay ka akwan na tiga watakulay manguda ko na paman na panamar ka kauto so ay man na pengaruman lagi diyan mo muna sa mga bay na lagi dubas kay pengaruman oy dengan ni si swata ka na sakad ni mimbaya-baya da nga pakambay agian ko to awata ka. Sagian ko to amasa. Oy. Nalagi na natin kung mga ulama nagi napangimbenar kanu saya kagira lagi dia paman na di na pagisa so manguda agus suraga ko kapeng makabangon ni rasawalay na pagkad na sa moskila. Eno gida kiyang bibitirayan sa mapya. Banda kad na moskila. Ayamanan niya na inisan ka suwata ka. Watakulay nakatanso ayamanan niya na pamilya na miya makapiapianan. Ayamanan yan na may kakaipakansiran. Ad na watairan. Anto na ipamikiran ka. Batanukiran na pumalai. Na may kapamimikiran suwata. Na umapin natin na uwayama. Uway. Ayamanan yan na ugina ni kabaya ka. Na naman na benar ako. Sa ayamanan yan na may tapit makababalayatan. Lagi diyan naman muna. So paman na isinga suwata ka. Watakulay. Yang ngaya pamilya na may kaumasiran. Na mga paman na mga kilala kuanan. O di na mga tungan na yakananan. Na nayamanan yan na ayad na mapia na aya kabayam yung mga lukas kung paman nakapkababay Amerika pagkuit sa maliwanag aya kabayam yung mga lukas kung kapkababay Amerika kapkabay Amerika no ang mga watami na sira ni paman na mimbubalayatan uy ad na masan na paman na kapakaya paman na mamatay kami o di na paman na ganatan na miskano nagyang kaya paman na pamilya na kisadigkano kiran sabab sa gyang ko to kapangapipiran. Lagi din ano pa mga sampol buanan mga bangsami. Na to dapat ni ka lagi diyan. Pakimo sa wara kakira ni gida pamanto na pagakikaan. Ni man to mga watakulay na yaman na niyan nga ni mimbu watap man si inaiyo. Sa kataya pa man na pagakikaan tanong nanto na mapiasuun tanong na pagpakamo sa sira tira na makataya sa pumasan sa kambing ama sa kambing ning galabakon oy ama gi mapia pa man na suun tanong paman at suwata kan adna pamikiran niya nagitoy huang kaun pakigida man na kaun adna argo pamikiran niran oy lagi din natin kung mga ulama
Nagyan ko to paman nakambibisita si ko padawalay. Kaysa nakasiran, tiga wata ko lain, ito na paman na mapia, paman na inutano di pumisita si ko siringan tano sa giyang nga na nasabal awalay, na napapakamo sa wersiran. Tira na ama, giyang nga na napaginan na paman na wata, mga giyang nga na mga siringan tano, katesura sa sisisiran sa walay, uway. Kagi paman na giyang nga wata na manabinabidin, katawan niya sa mga siringan yan. Nudunun so siringan yan, tunay oras sa kapumakaw mayran, kauto paman na, kaya malasira ni kaip si iku mga siringan na diskaw pamaa lokas. O di at kung mga ulama na masru'atun khairiyah. Yago to adi tetabangan na mapia. Na napapakamu sa wersiranon. Uy. Paman na mga wata kulay ad na paman na miyalam perakatano. Nanto na ikidiatano saya. Aya kabaya kan upamatika na ipaguguptan no say ay paguguptan waya sa giyang kaya paman na mga bangsatano na nako ang agiyang ko ta pamikiran iran laboro na paman na dinggel ba na agiyang ko ta mapia ipmi at kakiran no to sa giyang ko to kapugupira si ko mapia kaysa il fuqara il hay wa taqdimil musaadat aw irsali ta'ami lahum tigo mga ulama agiyang ko to paman na kanggilbek sa mapia na lagi dagyang ko to kapugugupi si ko fuqara al hay si ko derpayo nagyang ko to mga pobrero napakay mo sa wira kakiran, iman to na tubangan tano sira. Anto na imapia itubang kiran, nagkapakaya guminira wa paman na aya kailangan nira ni manto na ditern. O di na aya kailangan nira naman nakataya. Na nagyuto ni paman na kebaloya, paman na plano, kiyugup sa giyang koto ang mga miskin. Ama, aya kailangan nira nakataya margas. O di na anto naasan, na napaman na kuwan nakagiyang koto ang pamikiran nira. O di at mga ulama, nagyang koto ang paman nakapamagikiran sa panganangkan. Oy, katawan ng mga wata wanto na imapia sa giyang kuto apaman na lagi duto apaman naging kuto ang mga ayuda na miya kapia-pia apaman na pag-ison sa mga wata kagi paman na o panganang ka na imbugay nga kira nakatawan nila sa mga presyo aging kuto pumamasaan way di nakateo argo itlog kateo argo pamaulan na o di na anto nasan so ay ala kulli hal mga bangsami nagyang ka iya paman na bagan tanos sa mga watatano sa itano sila ni Mimo Sawira. Yung nga yapyang ano itano na matagubod na yung mga sample. Uy. So ayan na paman na mapya na pamulaan tanong kiran, apaman na di itano di makapamagupa, galbag anta akakatero pamikiran na paman na di itano to di pamagugupaan kapamilya, kaan paman na tunainip kasul bagyang kuto ang mga awidakal. Mga bangsami, inalin sa'yo mga ulama. Agyang ko to abitira tanong kagiyo. Igira apaman na mimangudas wata kaya baligan na di mga baya sin al murahaka. Pangabaya siran. Lagi diyan naman muna miragan suragan na paman na kapakayaan mambuap kebayaan yan. Nasan sagyang kanan na masa nasan marga nagyang ko to akambiet. Kakapakay umapelos ka suwata ka, nagito ni may tataro sa paman na galabakian akilalungan at tigitano. Uy, kilalungan. Tigo mga ulama, asa nakasira na pamagagag sa mga wata ka. Igira paman na kaya baligan din. Kagi paman na margin isinabuta suwata, igira lagi danan. Uy, kapaman na kasagadan. Na turon ka na mapena, bagan niyan piyaso. Kagi paman na sagyang kaya masa, na ayaw mo umapya na so pamikiran yan. Sa matatago ko, pikir yan na YouTube ipaman na ayak kagadaman yan nun na mapya. Ugay nakagiwata. Na paman na palubayin ka sa ukit, ikabulungan ito. Ubang nga palo sa swata ka. Ubang nga unduga. Ayaman na niya na uwaya bubay account na magatos ka porsinto, napakaduga to sang kakapors. Dubliang ka. Kasana ka upama, sana ka upama, ito na ini terbi aswata aka nagugina ni paman na eded akay kailangan niya nagyang kuto paman na kaloloksiyan niya ka away tigo mga ulama aso sabi ida mga muskila mga awid akal ko ka pamilya na ayakap kagdamaw na igiraw to paman na swata aka na piyang babaligan silan piyang babaligan siran ayaman na niya na mimanguda na gumiraga na ayabu at yung mga ulama solusyon san sulba awid akalian nagyang kutuwa
bijalasat infiradiya na pakimbitira kakiran. Wad na paman na kasimakaw na galabakyan na sibay na ka. Tiga wata kulay na anto nagyang kaya galabak ka. Ayaman na niyan na kapansin na kan sir ka agi paman na sunguan na kaadar pa. Gi mga ginawain ka. Saya ka di keda na wata kulay na marataanan na ganakan ka. Away. Wata kulay na di ka sa kakilay sama sagit. Paman na di ka hindi pakimbitiray. Sibay na ka. So mga deto at tigong mga ulama na sibay niyan suwata yan na mga ngunguda. Lagi diyan naman bu nagyang ko to paman na mga ina na sibay na kagyang ko to wata ka miraraga. Away. Isi na kaon. Eno paman nagi paman na di ka pakakelas. Gi ka pa ka mga sawalay. Gi ka pagawa ka sawalay. Paman na. Agyang ko to ba at tigitan wa paman na da karata agyang ko to di ka panaw di si kuwata ka sagyang ko to masa apaman na kaya baligan siran den na mimamanguda siran den na gumiraraga siran. Away. Nagyang ko to ba tigong mga ulama susaba edu ko muskila na si isagyang kaya lagi daya ided na aya ka kebulong iron na pakimbitiray ka kira. Sibay na kaswata ka na napakimbitiray ka. Kau puno kayo ni pabayay mga pagariya na pagkalaag yung kutawida akal. Kapakaya tigong mga ulama paman na matuuniran. Agyang ko to paman na mga kurana asu, wakarinat asu, mga ginawa iya, mga rarata, kagi hindi sila ni mikiplayo-layok sa agyang ko to masak. Nakapakaya YouTube ni kiyalakaan, amay ka mada at tigong mga ulama, wan idami mithli hadhihi al-musarahat huwa alladhi yaqudu ba'da haula limafatihati kurana wa qarinati su. Igira amiyada agyang kaya paman na kambitirai, kipmitirai na kagwat aka, amanguda gusuraga, nagyutod ni mitataro sa kilakaang kira nagyang ko to marata, kukap keto kawiran, kap keto na iran si kung mga ginawa iya mga rarata, so mga deto na mikiplayo-layok, lagi diyan mamuna so mga bayi na mikiplayo-layok siran. Kagi paman na kaboy iran na paman na adna oras kiran, ay gira busy so mga lokos, na di na no to di pelubaan sa solda, pelubaan si kung mga pada mga tao. Di na ni matero paman na so mga inaami na mabibisi. Paman na ayabu oras yan na ani ni kapitan na miyada sa wale. Lagi diyan na so maami. Ay gira paman na ayabu akap ke ayabu apkile meron na sawalay na paman na gira mga dugawi gira paman na telugoy miya bisita no nakialipatan tano sa mga watatano kay kailangan tano kira lagi yang kaya ided dati mga ulama yang kaya ided na tigira na paman na sa mga watana kailangan niran danagyang koto at tigitan wa paman na asya pakiran gabay kiran ang mga wata. Saya manan na madakala paman na ipagisiran si arakatano. Nagira manutua paman na daabayran na kapteruan sa giyang ko magagdamiran na paman na peluluban niran sa mga pada mga tao. Nakapakain naman lang na di mo musawir na mapya. Na naaway dapat ako suwata akamanguda na paman na kaya kabayan na adna paman na kaliwan yan sa giyang ko paman na misusugaton awida akal. Na namiyatoon niya na bulayo kaya nagyang kaiyap kelalo-lalo. Natigyan na yung mapiyasan na magi naman tanong. Na tagay-tagay. Uy, naman ito. Naupa, kagi pa man na daan. Giyang ko tuwa, lagi do tuwa, layo ko na daan nugun yan. Si kuwata ka. Kanaba sa kano ko saan na anugun na kaon. Giyang ko tuwa, kaba sa kuro kano. May ito pa na, di nga di planuan. Ay do, ubabu ka doktor, ubabu ka attorney, ubabu ka hafid, ubabu ka paman na ka-alim. Na keputo lagi yang ko to plano ka mapia sabab sa giyang ko to biu ko nakasiran nagupilos kasiran sa giyang ko to paman na kaya tunay ni kaya pamakala idediran nagyang ko to ba paman na kanaba lang na musawer na mapia na away mato nakaw pamay ay mato wata ka ay musawer ay nagyang ko to marata da anugun yan no nagyuto na paman na miss you siran naginan man ni paman na kasaba pa sa giyang ko to mga awid akal lagi diyan man muna paman na sumanga raga kapakaya paman na sana kaubid na paman nakapurunan sa giyang ko to planuiran na nakapakaya babasiran na paman na anto na ini mato nira nagyang kaya mga darpa di patot ubab kato nagyang ko to paman na mga baisir katano tigong mga ulama sa giyang kaya masa amya makalasiran din wasihlalil abi wal umul kalam na paman na yan ko to su ama su ina na adna oras ko di kipigimbitirain ko mga wata na adna tigong mga ulama amala utwararadian adna malararadian si ko kamba bawata
nagu paman na saging ko to ama sana pumakindag kaya na naloks ay man nakapkilalong ikwata na gida man to paman na dead na bone oras o mga loks yan mga pagariya siya tano buto man agi nga iya paman na di tano di ka pamagusay na ino ka paman na suka pamilya na sa kanoy labi paman na matao saya na ino ka paman na tarotop ni rumbu so di tano ron paman na tarotopan naguad na miya tarutano saya paman na di dahito batanop terwa kagiyango to di tano di paman na kapambagay sa mga ibarat na namapanyura kanoto kagito so ay mananian na kahito akan isabot nagupaman na may tuwa kaya experience ta sa giyang kaya paman na kapamilya ino tano ay pugusaya kapaman na id nakabaya tano na makapi agyang to kapamilya tekena kataya paman na langon tanod mimbobota na napya kasigi-sigi gira man to paman na so mga pedetano na mga successful lagi ang uto mga watairan nagyuto mambu ipaman na ipangasigita bola buro nagyang uto paman na mga watatano paman na ayad na miya pasadiran nagyang uto ka Islami siguro kasi panakakakalosi sa gyang kaya bitiratan no imanto na gyang uto ba mga nakan congrats nakan nagyang uto mga pakiwata nakan miya makapasad sa Al-Ma'arif gyang uto paman na wata gyang uto at tenggedakan minsan na si Habiba agu si Bayaw Alikan si Husni subu-subu marhumsar na mubarak rakano mga watami panganintano si Kuwalla paman na kanghuna ang kano mga Muslim lagi diyan naman muna gyang uto penalaki niya na si Haji Jawad na paman na wata yan naman po paman na miya ka-graduate sa Al-Ma'arif yung nga ka-graduate ran kaga ikuwalungan na isnin kaga ikuwalungan na isnin na si Hamza subu-subu marhumsar na mabruk tengeduto minsan na paman na pagalindan na paman na miya kapasad sa Al-Ma'arif ada mo na tengediran agyang utawat kadihakim na paman na mubarak sa agyang kaya mga watatano pag-ilay tanong kiran nagyang ko ka susuportan tanong kiran pakapamanga din tanong siran sa agyang kaya mga university paman na mga madrasa ka ano mataruto pagyang ko paman na kababaluiran ng mga ulama agyang ko panapaman na tengendakan si isa pikong na paman na congrats na kan agyang ko paman na wata agyang ko antiakan agyang ko paman na pamilya balindungon to na gyang ko ba congrats sarkano mga watami mga ariyam ya mga ulama masyaallah pakapipi aginawa miya kapiapi to paman na kambobo tagi ang to lagi duto gyang ko ba anto na ini gyang kaya ka pamilya na mapi agira paman na piya kasigi-sigi ra mapia na gira man na paman na melay tagi ang to pamilya kini tulad yan na pagalin marata na napkuwanta piya kalaka kita paman na ugi paman na maswakan na paman na delikado kagi paman na atigyan nga mga watakan na tanto sira nakukurasay na paman na adna masana ganata nakasiran na daaba kira na pagkasyap so balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala panalamatan na kan sulang-ulanguan na paman na dimentay sa giyang kaya paman na tunay ni ditano di ka pamagusay biatan ko sulda walay kapamili amapia na balasangan Allah subhanahu wa ta'ala sa madagala mapia sudah makafalo sa giyang kaya pijstano na falukano kaan makadaya mga giyang kuto paman na kamapian wad na kamapian mambu paman na ditano di mapamagusay salam rakano lang na mga bangsa tunay ini da oras tano kabaya kana silam nang skan walang na di mentay sa giyang kaya paman na live tano na ino kasi kung mga pedoras tano kati ako magyang kaya magrib arangkom nakaskan wasalam langulanguan na mga bangsa ko wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.